sa isol na pisag aha paingon ang trupa kauban ka pero dili ka mabiyan. Kung diya ka sa tubig, limpyo nga kinabuhi. Daw pareha ka sa tubig nga kung makabunyag ka na makahimo mahimo ka nga dalan nga makuan ang kinabuhi. Sabino matured kung kuan kaning ang Ginoo mo dili pwede nga kuan kaning buhaton nga hugaw kay dili mahimo mapanos. Ang Ginoo ka nga kalimpyo nga pagbuhat sa isa ka mga material nga yan limpyo gud ama kung buhat ni og kanang agkod angan gud limpyo dahil nula gud sa maglabay-labay nga kuan kay nagtuot ang tribo nga limpyo gid ang Ginoo. So panampulot sa amo una nga nagkomunyon at hinto iya mata para magmata sa pangalan.